Din ka. Buhay ka pa? Okay, nice ako maglaganda lang, Ged. Aran ako. Buhay na yan. Patay ka? Yung. Ay, why na ko bala? Patay mo. Okay lang ka mo da? Naptay. Buhay ka pa. No, go na ka 6 kills ko. Why na ko bala? Why na ko bala? Yung. Damo, bot ya. Palibutan ko sa balay mo no. Paano ka napatay sa bot na? Taliwat ha? Din ka na yan? Si ano yan? Si Bam yan? Why ka medkit? Lakyan ka? Ardelio? Sige ah. Mamatay na tayo niya. Mapa-chicken dinner ah. Manganting na tayo. Kaya pulo lang akong bala diyo. Para libot-libot lang ah. Kato na sa safe zone na yun. Daan nalaban ka pa kadto. Ato to! Ship! Para may ano pa da amo pa da na ano SMG. Ta. Heal da na yung mera ka na medkit. Ariyo. Bandage yo. Yung bandage ka. Ara. Sige sakay na kuha na danay. Ako ma-drive. Heal ka sa salakyan. Nakuha mo na? Din. Why na yan? Boto na. Why na yung patay? Kuha to yung bandage. Kuha tong bandage danay. Plan na ako lang di amo mo. Ara. Ari medkit yo. Quadio. Quada may medkit da. Tata. Sige. Ata manganting ta. Yan ta mag-chicken dinner, mamatay na lang ta. Sige. Control left na. Okay. Kung kita ka kontra, kung tumuka E, para magwa ka. Yan again. Silent ta. Sige, may katilo na nagpunta. May ano ni? May crate. Kung maka-iban ready ka, dahil mag-tiro. Kontra? Ano yung tiro mo?
Kuha. Ang rifle mo. Kuha. Huwag ka pa ka-heal? Ang medkit mo tanay. Gamay health mo ho. Heal ka lang sa lakyan, siga. Hindi makakita, di ka rin tato, no? Nag-heal ka na. Sa salakyan ka na lang heal. Boro to sa ball para mag-heal. Aro, ilot na. Naog. Ilot na, dasig. Nalot mo na? Pag may asbal, no? Salbiotonic. Bala ka, ay la. Sige, lakata. Ilis sa salakyan, may nagkasolina. Sakay. Sige. Lain kita na motor. Raro. Diba, ang kumain lang, ara ka ba? May upod ba? Wala sa upod. Nilangkit ma-heal ko danay. Ilot na nilawas ya. Kita ka kontra? Injecting cardiotonic. Wala yung matuga nga, liog lang. Mapuwain ako, ginapakul sa ngapon. Takta? Yan ito maglagas mo chicken dinner, mga tingnan. Tanaw lang ni gano. Hindi mo tibot ng tali. Napila na lang. Lima na lang kabilog ko. May tao sa balay. Wala. Miyara. Singgit ka kung may tao o tiroon mo. Matsyag mo kung may nakita ka. Matsyag ko sa pag-building na may kontra na to. Pero dito ang sulong. Kaya nakadepensa na sila. Ha? Why ka na time? Lugi na ni piso? Wala! Nahulog ko sa pilas. May tiro sa ton. Pusit.